System niya rin kaari as bye-bye. Naagyan kong uya biha naglingkod o niya. Igo sakto sa kay wa pa mahurot kondisyon ba. Kaya ang atong agig mga adlaw nakadira ko niya. Magkaupat karon limaho na gid ako ni. Posible gid na siya ganahan ko na siya. Kami ran duha diri. Indot kayo ang mga kasikas sa mga bawd sa tubig sa dagat nga napaiduyog sa usa ka langgam nga nindot kayo nga kasa nindot nindot yun yung ulit taon chita kay nakauyab tagbatanon kayo ni aron paaw karon ka lang Kaya ba kung uyabin ang samtang ni siya eh. Ingon siya na kuanan ko nung kuniyag kalima kay ako kay kaupat gid biya to. Meron nang kaupat kay nahappy ko kung samta karon kalima goro. Ay dara ay. Padung na ko yan tagbit-bit. Sa ko pagbulit. day ginihar ka na ba Ganina na dyan intahan, love. Kaban, love, uy. timing kayo kay kursunado na kayo kung lawas ba maghukas pa daan na Lamig na, love, niya ay. klaro na sure ka kagwanta ka ka Oh my Siyempre, god. kagwanta, juko, uy. Hindi ko taong di ko kagwanta, juko, ana. Yung mapa, diba? Taro nga, love, ha? Sus, hang na di kayo, hapdos na kayo. siyempre ano di na ko tarungon nga kita na guni nga lab tagog ka kaupat man gani kagwanta man gani ka samit na lang kalima kay mo biti ari sabot Love, pero hapdos naman kayo, love. sige ako pa napagkapinan para mawang hapdos Pakipinan pa ni mo, love. Nadili na mga ihan, namigay kayo. Yung pakapinan pa ni mo. unsa di ako ang ana hinunta diri nga karon mo kung bulibaran nga human na nato na gibuhat ang kaupat ang karon akong gisaadi mo kalima na lang unya dayon napay pagkapin gikramo ka Kanang, love, hindi na ba kanang sunod adlaw na lang, love. sus Hapdos na dyan kayo, love. Tibaw ilabha nga, bye-bye ni, nindot kini diri. Kay kita ran duha, wa gi disturbo. Tingnan lang makuha gina nako nang kanang mga kalima ug na pay pagkapinsan bisig pila, basta makaabot lang. Love, hindi na dyan na magwanta na kung pakapin lang. Dili na dyan, love, sa hapdos na dyan kayo, love. As in, love. Gabi ko ka, love, eh. Unsa man taon ko karon na kay reklamo. Na wa man gani kahangi atong kaupat. Pero, kalima niya, napadyay pakapin. Hapdos na kayo na, love, Oh my eh. god. Hapdosan, magiging kaupat na lang. Nausa ka man. Layo kay nga gigikanan ako. Ni labang pa ko nang bawod di patin dagkuha kay tungod lang nimo. Kay gusto ko nga matuman akong giingon di nimo nga makuha na ko ng kalimbaw niya ako pagkapinan pagani para lang gyud nga madana gid ba unsa man to eh. Love, ako nga siya, love, pwede mo, love, sunod adlaw na lang, sunod adlaw na lang. Sus! Ana na lang. Kapuya sa nimo kay istorya. Ngari ko tungod og alay nya muuli lang ko murag wa lang. Oo. Di na Lasag ako di mo. love di ka simpre kita ra kun duha ang nagsinabtanay aning daplin sa baybayon. Oo. Gida gani ko ni kay gusto ko nga matiwas. Unya karon di nimo tiwason. Ako ba ning pagkapinan? Gamay lang kayo. Love, gamay, radyo kayo na, love. Pun ana, love.